Mga katropa, gibutyag ni Senador Risa Hontiveros nga andam siyang mudagan pagka-presidente sa 2028 nga eleksyon. Apan iya lang kining buhaton kun pilion siya sa nagkahiusang oposisyon isip standard bearer. Sa forum sa Foreign Correspondent Association of the Philippines, gisulti ni Hontiveros nga ang desisyon nagdepende gihapon sa mga partido o sektor sa oposisyon. Mato niya, importante ang panaghiusa aron adunay kahigayunan nga mudaog. Giyon usab ni Hontiveros nga nagsugod sila sa pagigsulti sa lain-laing mga grupo apan gipasiugda nga kinahanglan adunay klaro o common nga mga mithi o dili lamang usa ka alyansa sa politika. Bahin sa posibilidad nga maapil sa kampo si President Ferdinand Marcos Jr. Taliwala sa gipaabot nga pagdagan sa ni Vice Presidente Sara Duterte, si Hontiveros miingon nga magkinahanglan kini og bug-os nga diskusyon tungod sa kalainan sa pagtuo. Sa pagkakaroon, mato niya, mas nakatutok siya sa mga kalihukan sa Senado samtang daghan ang mahitabo sa musunod nga duha ka tuig. Balitang nasyonal, balita sa nasyonal.